Muling gibaligon sa Coast Guard Station Davao Oriental sa pagpanguna ni Lieutenant Junior Grade Juwaski A. Sarsa kauban ang The Benjamin Canlas Courage to be Kind Foundation ang ilang ikatulo ka tuig nga pagpanghatag og intensified community assistance, awareness, response and enforcement o kon I-Care program sa mga nahimong benepisyaryong mananagat sa Puhada Bay, City of Mati sa nilabayng adlaw. Susama sa nakaandan sa tunga mismo sa kadagatan sa Puhada Bay dinhi sa syudad sa Mati nang hatag sa ilang gihatod nga kalipayon nga gilangkuban sa mga assorted grocery items og Noche Buena package ngadto sa mga lokal nga mananagat. Ang mga kawani sa nasambit nga Coast Guard Station gihimo sa Coast Guard Station Davao Oriental ang ilang tinuig nga tradisyon aron mapabati ang espiritu sa Kapaskuhan alang sa mga mananagat sa syudad, isip kabahin sa ilang pag-ila og pagpasalamat sa mga kini isip mga bayani sa kadagatan maingon man sa panginahanglan sa katilingban taliwala pa man sa kakapoy mga peligrong giatubang sa mga kini og ang hagit sa panahon lakip na mga dagkong balod sa tunga sa dagat mahatag lamang ang panginahanglan sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya og ang lamdag nga kaugmaon sa ilang kabataan. Ubos sa nasambit nga programa gipakita sa mga kawani sa Philippine Coast Guard ang tinuod nga diwa sa Kapaskuhan pinasikat sa tubong niini nga mas mapalig-on pa ang pakigalayon og maayong relasyon tali sa Coast Guard Station Davao Oriental ubos usab sa pagdumalahan sa Coast Guard District Southeastern Mindanao subay sa liderato ni Coast Guard District Commander Philips Y. Soria paingon sa local fishing community sa City of Mati pinaagi sa paghatod sa mga nag-unang panginahanglan, seguridad sa tunga sa kadagatan, pagpalapad pa sa kasayuran o pagpabati sa init nga presensya sa panggamahanang nasyonal nga kanunay katimbang sa katawhan. Ang pagtambayayong usab tali sa Coast Guard Station Davao Oriental o sa Benjamin Canlas Courage to be Kind Foundation nga pabatuod lamang nga kung adunay hiniusang pagpanerbisyo o kinasingkasing nga tumong mamahimong makahulugan ang matagtikang sa mas pag-unpang pag-amping sa komunidad. Nagpadayag hinuon si Lieutenant Junior Grade Sarsa sa iyang panghinaot nga unta makahatag og dugang kadasig ang ilang kinasingkasing nga dalit sa mga mangingisdang Matinians og nanawagan kini nga hangpon ang diwa sa bayanihan malasakit sa isig kaingon dili lamang sa tiniun sa Kapaskuhan apan sa matag adlaw. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.